Para among mga paninda guys, oh. Ano siya? Hi guys. Kansa na tang adlaw karon? Good morning. Ay, good afternoon di ay. Ay, ito naman, good afternoon na. Kansa na tang adlaw karon? February 21, 22, 23, 24. 24 na data karon. Hapit na diri sa amo guys kuan. Ibalhin sa amo ang mayor diri ang araw ng Davao. March 1 na daw magsugod. March 1 ang amo ang araw ng Davao. Katong ni Agi wala may araw ng Davao. Kay mo man tay pagsugod sa pandemic dito guys. Na karon gibalhin sa amo ang mayor ang celebration sa amo araw ng Davao. March 16 man tato guys, pero karon ibalhin na niya March 1 sa ato pa 24 na ta karon sa February. Hapit na ang atong araw ng Davao, pero kasurod kahatana guys, kasuroy-suroy kahatana. Wala pa man, bawal pa man mag suroy. Oy, inita guys. Oy, nagligo ko bago lang. Init man noon. Asa na to kung clam, oy. Adri doon guys, atong buhaton karong adlaw guys, kay magkuan ko sa akong paninda. Guys, ang paninda na ako guys. Daara ang paninda. Atong i-arrange. Atong ikuan ang atong paninda guys. Tara akong paninda guys. Oh. Inita, oy. Wow, saan natin guys. Ninyo guys, anong paninda naghan kaayo i-arrange na ko. Tapos lang hikta na itong buhok kay init. Kung ligo init man noon na nakahikot na ta. Para among mga paninda guys, oh. Ini siya. I-arrange na mo ini siya guys. Lain-lain na nakita ka. Daghan ka ayong baligya. Bagong iabot ang stock. Ikan sa Thailand. Ipadala diri. Kay ano ay pang paninda, daghan kayo guys, pili lang diri. Ano akong gina-arrange karon diri. Ano siya guys, pili ka buok. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Magwapo. 9, 10. Ang gwapo kayo siya guys. Takadili guys. Napad dyan. Hoy Miming, nagunsa ka di raming perting hangad. Anawa na ko nga mong iring. Oh my god. Amo ni ring iapil og tinda. Samok-samok lang yung iringa ay. Muna siya.
akong ikabisihan. Kani mga large ni guys. Large ni siya ng mga paninda ng maghalang paninda. Shein ang brand. Shein ang brand. Yun siya ang tinda na mo karon. Kung order mo guys, tagan tayo mga large yung lagi sa bag. Ano pa guys? Pasaludahan sila mga pouch. Mapo lang kuha nila ba? Padala kay nasulod yung mga pouch ang mga sinina. Kani wala kang ano ba din yung i-order Regine wala yun ang sama ng sa kabata among paninda guys. Pwedeng kan sa'yo ba? Monitoran siya guys. Ang paninda nagapalit miguan ini siya nag-live ni gahapon guys napailaing diri sa kuan mga stocks food ni siya guys deliveranay food ni siya ini siya ng pants. Deliver ko na siya ng pants guys. Nagturo po ng stocks. Kanang diri. Mga stocks po na siya guys. Nadali daghan pa. Ga-deliver sa mi sa bag. Ay, nako. Ang amo diri isa ka iring. Nagsamok-samok. Nga kani guys, oh. Deliveranay po nila mo guys. Napod ni mga ukay nga bag. Yan siya.
Nalagay sa basket. Butang. Ganyan yung mga kalingawan ng pandemic, guys. Paninda-ninda. Para makakuan sa kaon. Isod kayong pandemic. Ano siya, guys? Tanawa mo. Dito nga ilang. Apple siya. Itinda na to nirin, guys. Adyo nagpa-disturbo, oh. Oh. Bait-bait yan, guys. Bait-bait yan, guys. Oh. Uy, bakit hindi ka nagising? Oh. Ano na siya, guys? Ay. Oh, manakag-study dong. Pagdali na. Uy, study na, pagsulat na. Dali. Magsulat na, dali. Oh, lagi. So, mauna to, guys. Human na ta kay manunasan na to. Babay usa ta karon kay mag-prepare pa taon niya ang say atong sudanon. Sige na, guys. Babay na. O, ay mo kalimot, guys, oh. Naghan kog mga stock diri. So, ni. Daghan kog mga stock diri, guys. Malit mo niya diri, guys, ha. Okay na ni dong, tanawa da dong. Daghan tag mga stock diri, guys, oh. Sige na. Ako na sa ni prepare sa mga akong deliveranan, guys. Dili na lang sa takuto. Babay na sa, guys, ha. Sunod na po nga mga akong next sa akong sunod nga vlog na po ta magkita. Sige, see you on my next vlog, and like and subscribe, don't forget. Bye bye.